In a moment, let us wait for a while. Kay si Father na pa dito sa sakristiya. Maayong hapon natong tanan. God is good all the time. So atong before ko magsugod, atong sugdan ni sa pagbasa sa ebanghelyo nato ron. Manindog ta tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ako mao ang paen nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayod gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako. Apain wala kamo mutuo. Ang tanan niya gihatag kanako sa akong amahan, moari kanako. Ug ang moari kanako, dili ko gayod isalikway. Kinanaog ako gikan sa langit, aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ug dili sa kagalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako. Nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan. Nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Paligbalingkod. God is good all the time. Atong pakpakan ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Kay siya mo'y hinungdan nga nagkatapok kitang tanan karon. Amen? Mura magkatugon, no? Amen? O dugang nga pasalamat nato gawas sa ato Ginoo sa atong mahal nga patron. Si San Nicolas di ato siyang pakpakan. O usab atong pasalamatan ang atong mahal na obispo, si Bishop Raul Dail sa pag-welcome kanato dinhi sa ato Diocese of Tandag. Kinanindutan ang inyong katedral. Amen? Murag sa gawas sa nasod. Murag sa Switzerland. Grabe. Katong katugon, katugra mo ha? Pukawon ra mo na mo inig kahuman. No? Nya pasalamat po taan ni Father Cuadrado Suji, akong classmate. Asas Padre Siro. Oh, itong gaas masipang pakpak. O si Father Glenn Acosta, mabisi kaayo in town. Gikas wapa may maabot, busy. Karon, busy gapon. Father Glenn Acosta, atong spiritual director sa Catholic Faith Defender. Dinhi sa Diocese Tatandag.
O nga atong buutan nga presidente, nga kanhi pastor, karon presidente na dinhi sa atong Catholic Faith Defenders. Way lain, si Brother Rusby, maura ni bayot nga isog. Asa raman atong bayot nga isog, kaya apelido bayot. Maura ni bayot nga isog, asa raman to? Ang busy sad. Busy kayo prepare. Karon, ang atong ipaambit ninyo, kabahin ining duha ka term, atong tun-an karon. Syncretism versus enculturation. Kinilang duha ka term ang atong tun-an karon. Amen? Nung sa tayo una? Syncretism and enculturation. Kay daghan na to, dugay na kaayo ni wa pa ko mapari. Ang simbahan, nagtudlo na niini. Apan daghan sa Katoliko na biktima niining syncretism. O gani, bag-ulang, ni pagawas. Ang atong mahal nga Santo Papa, nibisita man siya karon sa Africa. Usa sa iyang mga homily mao ni, we must not fall into the trap of mixing the Catholic faith with other beliefs. No to syncretism. Kay ato manggirambol ron, daghang CFD nga dunay habak. Tinoo dili. Daghang CFD nga dunay mga orasyon. Tinoo dili. Daghang mga CFD nga mga albularyo. Tinoo dili. No to syncretism. Ayaw ninyo saguli ang inyong pagtuo sa tuo. Gani, ang usa sa mga, kung na'y church father ang simbahan, ang Catholic Faith Defenders dito sa Bohol, doon na po'y church father. Mga haligi, ng mga CFD, dito sa Diocese of Tagbilaran. Kaya mo, usa sa mga haligi nga CFD, namatay na in town, si Diosdado Estaca. Yang edad mga 70 before siya namatay, naghilak siya sa kukatubangan. Father, dako kay kog problema. Defender of faith siya. Pero kay ba mo, doon na siya'y Benedictine medal, doon na siya'y cross, dako kayo, dako pa yung cross sa obispo. Pero natinga ko, nga naay cross diri, naay Benedictine medal, naapoy tulo ka bala. Pero asa po nang imong tulo ka bala, Brad? Holy Trinity. Father, niduol ko og albularyo. Now you are promoting the Catechism of the Catholic Church. Di ba? Sige nagtuon sa CCC. Sige nagtuon unsaon pagdepensa ang kamatuoran. Pero si Brother Dadong Estaca, biktima ni ining gitawag syncretism. Father, ingon siya nako, Father, naghilak siya. Father, dili na mutuo ang akong mga anak. O gubot kaayo ang among pamilya, Father. Og mauni ang theological reason, syncretism. Ang iyang anak, niadtog albularyo, ningon ang albularyo, kanang inyong papa, duna nanay lain. Unsa may sign po niya, dunay lain akong papa, mutindog ning itlog. Mitindog mang itlog, why ni gunit? Munang suko, kayo sila sa iyang papa. O to si Diosdado.
Og nagkaaway sila pag-ayo. Og ningon ang akong amigo nga CFD, Father, tabangi ko kay uli na ko sa mua, wala na ang akong asawa. Wala na akong mga anak, Father. Gubot kay among kinabuhi. Kung anong gubot imong kinabuhi, bro, tungod ni ining syncretism. Gisagol nimo ang pagtuo kang Kristo sa imong too. Rambulan ng too. Unsay mabasa? Oto. Unsay mabasa? Ingna imong tapan. Unsa man ka? Oto basad. Ay nangatawa oroy mo. Inig abot sa New Year, daghang mga Katoliko, daghag too. Tinoo dili. Kinahanglan jud ang ilang isuot, daghan kay glingin. Ang ilang gisuot ubos, sayal na ilingin, nagagbang lingin. Niabot gun ang lingin diri. Ang mga prutas lingin. Tinoo dili. Syncretism. Munang mingon mo, nganong wa mangkudungga sa Ginoo. Because of that, period. Padayong ta ni Brad Just Dadong. Inko Brad, kining tulog ka, bala. Nya mabuto pa ni Brad. Siyempre asa man proteksyon, Father. Dili na tinuod nga proteksyon. Ang proteksyon naa sa kamot sa tanang kaparian dinhi sa Diocese of Tandag. Go to them. Receive the sacrament of protection. Kumpisal. Brad, niya naman ka dinhi. I-renounce ang imong mga habak. Ay kaguol, Brad. Muuli ka nga kumplito pa imong pamilya. Kung imo ning i-renounce. Mao, Father? Kini nga mao nga mga occult spirits, mauni ang hinungdan, gubot imong hunahuna, gubot ang hunahuna sa imong mga anak. Because of the occult spirits, because of the practices of syncretism, mixing our faith to non-Catholic faith, to non-Catholic practices, to non-Catholic doctrine. Imong ihalo ang doktrina sa simbahan, ang kamatuuran ug ang sayo. Mo na hinungdan nga dunay espiritong nagpaluyo niana. Pila istorya mga igsuon, pag-renounce ni Brother Dadong Istaka. Kuuli na Brad, pangumpisan, no? Di ba, sige naman siya, simba kay, si UFD man siya. Pero mora dyan to, pag-renounce niya sa syncretism, the mixing of pagan practices, nga wa gi-promote sa simbahan, dito siya na-release sa occult spirits. No? Pag-abot niya sa ilaha, nihilak ang iyang anak, og nigakos, og nangayog, pasaylo, kaniya. The power of the sacramentals of the church. Munang iyang gi-renounce ang tulo ka bala nga di mo buto. Nga gikan sa mga albularyo. Diba nina, delikado kaayo ang pagduol o pagdala sa mga occult objects gikan sa albularyo. Ang mga albularyo buutan. Ang mga albularyo Diyos nun. Human nakugtok sa maniini, giduol na yung kog albularyo. Ang iyangan si Nanay Elvera, taga Dawis, Bohol. Giingnan ko sa albularyo, Father Darwin. 2 years old pa ko dito sa pagkapari. Giingnan ko niya, judgmental ka nga pari. Kung nasayod lang ka, Father Darwin, ako katekista.
Ako kada adlaw musimba. Bisag way misa, musimba gyapon ko. Ug ang akong patron, padre, si San Vicente Ferrer. Ug daghan kaayo nga niduol sa ako nga nangaayo. Mga pobre, gibalibaran sa doktor. Sayop pa di ay mutabang sa mga nanginahanglan. Asa man ang gikan sa demonyo ni Ana. Aktive ko sa simbahan. Na ako'y kaugalingong devotion. Asa man ang iyasyawa, Ana. Di ba? Very deceiving. Ako ginan si nanay, Nanay, ang imong pagkakatikista, iya sa Diyos. Ang imong pagsimba, iya sa Diyos. Ang imong pagrosaryo, iya sa Diyos. Ang imong pagdebosyon ni San Vicente Ferrer, iya sa Diyos. Pero yun na palula, nanay, kanus amang ka nagsugod sa pagpanambal. Kanus amang ka nagsugod sa pagkaalbularyo. Itubag si Nanay Elvera, sadyang namatay si Lula. Nga dili siya mamatay kung di mapasa. Maunay iya sa yawa, nanay. Nabay nakadawat og pasaload dire. Nakadungog na siguro mo aning astorya, tinuod ka na. Og maunay iya sa yawa. Uy. Og wa man ma-convince si Nanay Elvira nga katong iyang gibuhat day syncretism. Og katong iyang gahom, kay doon naman sila yung mga abyan, nga mga espiritu. Unang kining syncretism, delikado ka ini. Og, ningon si nanay nako, Father, dili ko kadawat sa imong gisulti. Mo nang mo padayon ga pugkos pagpanambal. Kay kinsa man ko mubalibad sa tao nga nanginahanglan. Ikaw nay, sayon ra kaayo. Para makatabang kas mga masakiton, paadtua sila doktor, una sa tanan. Ikaduha, paadtua sila sa pari. Kay ang sakramento labaw pa kanato. Di ta maghimog kaugalingong sakramento, nanay. Di ta maghimog kaugalingong sacramentals. Kaya ang official teaching sa simbahan, Sacrament of Healing, pangumpisal sa pari, hilog sa masakiton, Santiago 5:16, kung tunay nagmasakiton kaninyo, patawag kamo sa pari sa Diyos. Aron siya hilugan sa Santa Lana. Asa man mabasa sa Biblia, kung dunay masakiton ninyo, tawag mog albularyo. Tobag. Muna gitawag syncretism. Unsa initabo ni Nanay Elvera, wa siya ma-convince sa akong gisulti. Nagpa-bless man siya olive oil. Pero mo bless taon niya, human sa blessing, holy and exercise oil na. Pag-abot niya sa ilaha, iyang giinom gamay. Inom siya gamay sa holy and exercise oil. Kaya ba mo, nawa si Nanay Elvera. Og ang mga yawa sud sa iyang lawas ni chat ni Father Darwin. High-tech na mga yawa ron. Gigamit sa mga yawa ang messenger ni Nanay Elvera ug miingon ang mga yawa, Darwin! Ayaw nagbalik sa among parokya, Darwin. Gitorture minimong pariya ka. Mubalik pagani ka sa among parokya, patyo namo si Elvira. Pili ka. Inig-ari ni mo mumisa na baka sa iyang kalag. Suko kay mga yawa, kay plural man, ayaw nagbalik sa among parokya. Plural, daghang mga yawa. Nya, wa na mo ko ka-reply, kay perti man akong tuga. Kanus aman siya na torture, ang mga yawa.
because of the sacramentals of the church, because of the holy and exorcised oil, atong pakpakan ang simbahan. Amen! Natur karon kay mag-bless man taon niya, maturture na ang mga yawa karon. Amen? Mo na'y wisdom sa simbahan why she instituted the sacramentals of the church. No, umtay appreciation na kinawa namang exorcism sa simbahan for how many decades? Ang mga pastor naman, ang perting, imagine ka mga pastor, confident kayo mo ingilig yawa. Nga wara ba di authority? Sigig pangitag yawa. Ang mga pastor, wara ba di authority? Ang mga pari pod, na aman untay authority, wa po'y confidence. Nabalay na ni Ron. Tinoo, dili. Nya pila istorya mga igsuon, si Nanay Elvera, ni chat na ko pagkabuntag, ningon siya, Father Darwin, dili ako ang nag-chat nimo, kinsa man na sila. Nawa man siya. Kay si Nanay Elvera, because of syncretism, full possession, walking possessed. Nanay Elvera is walking possessed. Tanang iyang gitambalan, dili ang Diyos ang nagtambal, kundili ang mga demonyo na nagtago sa iyang lawas. Uy, lahi naman mong tinanawan ako, no? Bahala mo, no? Nakaroon, before tang badayon ni Nay Elvira, ha? Delikado kayo. Muna nga, akong gipost kagabi ang solemn renouncement. Kung sa may buhato ninyo adto, akong gipost kagabi, i-share ni sa inyong family members na maghiusa ang tibok pamilya to renounce the occult spirits. Nga gikan ni Lulo until from the first generation, kamungan buhi paron may mag-renounce. Nya, ato-ato rin niya. Ready na mo? Daghan kayong maayo nga sakit nga dili natural. Tanang dili natural nga sakit iyang ayon. Not because of me, but because of the prayer of the church. Uy naman day kuan agaw si ato Vicar General, si Monsignor Sapra. Unya igaagaw din mi, kay Pulinaro din Monsignor din. Salamat Monsignor, no? Oh. Padahin ko. So ang nitabo mga igsuon, asa nang ko to? Sa occults. Di ba niya? All preternatural in origin nga sakit, iyang ayuhon. 7 days straight. Muna akong ikuha ninyo ha? 7 days straight in front of the Blessed Sacrament. Natay Blessed Sacrament, ato sa inyong parokya. Kung may Blessed Sacrament in front of tabernacle, mangluhod mo the whole family. Bisan asa ang mauna. Kinahanglan mo practice mo cares. Confession, adoration, rosary, Eucharist, magsimba, and then use the sacramentals of the church. Grabe ka powerful. Ang tanang pari, grabe ka powerful. Ang gahom sa mga apostoles, wala makalabang sa gahom sa mga pari karon, because Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. Amen? Karon pagpadung na ko dinhi sa tandag, gikan man ko sa Canada, no? Katong nakasunod ako, gikan ko Canada. Dahil ni duol na ko. At tataputlon si Nanay Elvira, ha? Painomdumi ko kay alas 5, magmisa na ta. Basig mahuman ng alas 5, pa mahuman ang storya ni Nanay Elvira.
So mo na resulta sa syncretism. Officially taught by the church na. Natay mga documents sa simbahan. Karon, padung nako dinhi, doon ay nitagbo nako dito sa Niagara Falls. Para ma-inspire mo to kamong tanan nga niya dinhi karon by virtue of your baptism, by virtue of your confirmation, you can do deliverance to your house. You can do deliverance to your family circle. Mo ni ang simple structure sa deliverance prayer. Ay mo kagol kay atong i-summarize na siya. Ako na pong i-post sa Facebook unyang gabi. Ang una na kong i-post kagabi ang solemn renouncement for 7 days. No? Karong gabi pod ang simple prayer of deliverance nga magamit ni tatay o ni nanay. Magamit na ninyo kung mo-practice na tag-cares. Kanus-an na to magamit? Ang prayer of deliverance and sacramentals kung ni-practice na tag-cares. Unsay cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. Nasabtan? Ni-chat siya na ako. Simple prayer of deliverance ra. Doon na day say stage 4 cancer. Nabasa ba ninyo kung nakasunod mo ang iyang testimonya mo ni siya? Maka-inspire na to. O maka-inspire sa tanang pari. Mauman ni ang ministry ni Kristo, tuluraman. Preach the gospel, heal the sick, cast out the evil spirit. Biblical yun na. Literal. Di siya implied. Literal mo na yung mission atong tanan. Mission sa kaparian. Mission sa tanang mga Kristiyano. Nalipay ba mo rong adlaw? Nakaron, ni-chat siya sa kuha. Kay naglibog ang mga doktor sa iya, unsaon siya. Kay sunod mga adlaw, irradiation na siya. Munang gikwaan siya sample sa iyang tumor, gida sa mga expert, mga scientists, naglibog sila. O, before siya gikwaan, nag-deliverance me. O bingon ang doktor, dako kayong milagro na hitabo, unsay imong gihimo. Ang imong tumor pertinang gamaya, di nakakinahanglan o graduation. No? Nihilak siya sa kalipay. Sir, mingon mo, doon na sir kay power, Father. Special jud ka, Father. No? Special child. Wa jud power si Father Darwin sa gamay. Ang gahom ni Father Darwin, kili-kili power rajod. Ganong nakaambit ko sa gahom ni Kristo because I am a priest. All priests are in persona Christi. Dapakpakan ta ng kaparian. O, kung inyo na, muna akong gisulti nila, 7 days solemn renouncement in front of the Blessed Sacrament. Ya, Father, kung may Blessed Sacrament, ang among simbahan, adto mo sa inyong altar. Ang cross, may crucifix, luhod mo, the whole family. Kung layo dyan inyong balay sa simbahan, pila ka oras pa, mahal kay prite, mahal kay krudo, mahal kay gasolina, pwede mo muluhod sa inyong altar. Unya inyong isulti ang renouncement. One time, nisuroy ko sa akong kaubang pani, iniduol na ko. Iyang parokyano mismo. Siya, Father, duha na ko katuig, Father, bugat kaayo ako lawas. Ug Father, may finding sa doktor ang akong sakit. Wa na ko katrabaho, Father, for 2 years, taga Marawis ni, sa Valencia, Bohol. No? E doon ay bagong simbahan dito, gamay nga simbahan. Nga si Father Ormilio, Cherry B. Ormilio. Mo'y paris priest dito. Akong gingnan ang pari, Father,
Kibaw ka, Father? Kining maong ni duol nato, kung atong ihatag ang sacrament, ug ang simple prayer of deliverance, Father, makakita ka, nya kung oppression ni iyang sakit karon, mudagan ni ug kahuman. Tsa, binuang. Father, gai ko pagtugot niya, ato siyang prayeran. Before ko nagpray, diha siya sa tubangan. Na kay habak wala. Siya na, Father. Andam ba ka mo renounce sa imong habak? Because God is more than enough. Unsa ang Ginoo? God is more than enough. Iyang gigunting ang iyang habak. Father, paminawa, Father, ha? Simple prayer of deliverance lang. Nanguros mi, yung simple prayer of deliverance, mahuman na 3 minutes. Ako giingnan ang mao nga pasyente manguros ta. Pag human na mo panguros, gisil na kong lugar, o ako siyang giingnan sabat na ko. From the heart. Nya litok ni ining maong pulong. In the name of Jesus. Isabat siya. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices from my ancestors. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. 3 times. Pag human sa renouncement ko, bro, mustay imong gibati. Nilukso, og nilakaw, og paspas, og nilukso, Father, wa na'y bugat ang akong lawas. Og completely healed siya sa simple prayer of renouncement. Munang akong gipost karon ang solemn renouncement. Nga naman, pinaka-effective gani ang simple, samot na ang solemn renouncement. No? Munang kitangan niya din ni karon, maghimo og solemn renouncement. 7 days man na siya, kamuna ang mupadayon sa pagpray. Tanang sakit, paminaw ha, tanang sakit nga dili natural. Ayo. Nalipay mo ha. Tanan ninyong mga kabugat sa lawas nga naglibog ang doktor. Mamaayo. Father, asa man na mabasa sa Biblia? Naa sa Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Sa to'y teksto? Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Ang sabi na suwat ito? Jesus is sent by God to heal all of the oppressions of the evil spirit. Kung sa gigamit ni sa balang kasulatan, all, iyang ayuhon ang tanan. What sa mingog? To heal some of the oppression. To heal all of the oppression. Kung ang inyong sakit, oppression na, iya ng ayuhon. Kung inyong i-deliverance inyong balay, i-deliverance ninyo ang inyong tibuok family members, unya mo practice tag cares. Nalipay mo makasave mo ron. Kagabi na iniduol nako sa taga San Francia, na hinumdum pa ba ka nako, Father? Yan, wala ko kahinumdum ni mo. Ako tong dakog tiyan, Father. Na why finding sa doktor, completely healed siya. Karbog na abas siya karon? O di man siya magpa-interview kay mauwaw ko na siya. Atong pakpakan ang Ginoo. Nasyak siguro mo sa mga healing nga inyong nadungog. Ako nang ipaambit sa social media ang mga healing testimony. Abi ninyo, bonus ra na, superficial ra na siya. Ang paghingilig yawa, gamay ra kay na ang nga milagro. Ang tinuod nga milagro. Kay ba mo sa tinuod milagro? Dili na may pinakatinuod nga milagro. Ang superficial miracle ra na. Ang pag-ayo sa masakiton, paghingilig yawa, superficial ra na. Ang pinakabugat nga milagro nga nausab na ka. Mingawon na ka sa santos nga misa.
Dili nakakatug nga dili magampo. Dili nakakatug nga di ka magbasa sa Ebanghelyo. At maunay dakong milagro. Dili ang pagkaayo nimo, dili ang pagpalayas sa napo ka demonyo sud sa imong lawas. Amen. Ug maunay kalainan nato sa piki nga deliverance o sa authentic nga deliverance. Amen. Kay bawo ka, Father, kanunay nami mo simba. Every time, ingon man ka nga simba kada adlaw, ter. Pila istorya mga igsoon, inigmisa sa pare, bugat kayong lawas. Kalawat niya ni Kristo, perting gaana ang iyang lawas. Ano man, kining Eucharist, itong i-celebrate unya, source of our strength, source of our healing. Di ba daghan ka nato nga mingon, nagampo man ta ko Ginoo, magrosaryo man ta ko, musimba man ta ko, pero kanunay malate. Nisimba lagi pero late. Tinuod dili. Nagbasag Biblia, magbasa man ta ko Biblia, Father, kada adlaw jud na, Father. Pero why kumpisal? Pila na katuig, why kumpisal? No? Abi ninyo, kung mangumpisal ta, nya mo simba pa jud ta, full charge ka. Katong sig simba, wapoy kumpisal, sig kalawat, sige pog pangawat, sig kalawat, sige pog dalikyat, sa kinsa na lang. Muna, nisimba ka, na-charge lagi ka. Pero one bar. Inig-ulis balay, lubat na pod. One bar man. Na-charge ka pod. One bar. Muna nga, kini nga kamatuuran, labi na ning syncretism, kinandilikaduhan mga, maunang simbahan, no to syncretism. Di ba kung sa may natabo na to? Kung dunay mabuyagan, naibgan o ikanto, tinuod niya, ang akong usas mga pasyente, sakristan mayor. Duna siya'y uyab nga inkanto. Uy. Grade 5 pa siya. Nya, college na siya na itong nagkailami. Nikuyog lang siya sa usa sa deliverance nga atong gihimo. Uban sa itong kauban. Kay mo pag-sprinkle sa holy and exorcise water, ang tanan niyang panit nagkadugo. So, ano yung pag-explain, ana? Nga, dito na namo na-diskubrihan nga doon na day siya'y uyab, nga dili makita. Sana all. No? Uyab, di makita. Unya, doon na sila'y unholy soul ties. Ingon siya nako, Father, sa tinuod lang, sakristan mayor, nag-serve sa simbahan. So, ng sakristan mayor, siya jud ang naa sa altar. Ug ang maong sakristan mayor, because of the syncretism sa iyang mga lula, sa bata pa sila, mag-birthday, pinaagi sa dugo sa sunoy. O niya, mag-anita sa itong mga umay, magdiwata, magpadugo sa atong mga espiritu sa kahoy, atong halaran. Syncretism na siya. O paggang duot pa na, bisan pagmoderno na takaron nga panahon. Kung sa'yo nitambo mga iksunan, katong gihalaran siyang mga lula, mautoy iyang mga uyab. Mautoy iyang uyab. Kinagwapahan ko nung, kung makakita lang ka, Father, gwapa pa ni Liza Soberano o ni Marian Rivera. Sa Father, ako kang ipaila-ila. Yan ko ayaw dong. Tsaka naman, Father, basig mo balhin na sa kuha.
Open kayang psychic ability. Open kayang third eye. Nya ko siyang giingnan kay ni wild man siya. Kana yung inigtama jud sa holy and exercise oil. Dubli ang kusog. Dubli. Extraordinary ang iyang strength. Mawa na siya. O kaya niyang alsahon ang mga tao. Nga nagpalibot. Grabe, extraordinary, no? Ako siyang giingnan dong, kinahanglan, buwagan na nimo ang imong uyab. Kay why forever? So, Father, usaon mo ni Father? Mupili ka. Kay nakasud ang mga yawa, tungod kay you give consent. Mo ni di matandog sa yawa, ang imong intellect o imong will. Di siya kahilabot ana unless you give consent to the unclean spirit through syncretism. Iba mo, di ninyo dili mo ka-relate ani kung dili ta mahimong active sa ministry ni Kristo. Healing, and daghang sakit, yung mo kay bao, connected, ana. Kung sa'yo na itambo mga igsoon, gi-renounce niya tanan. Ganang akong gi-post ninyo, gi-post na ko kagabi dako kay nag-impact, dako kay na gabit sa iyang kinabuhi. Pag-renounce niya magsuon, wala na siya mag-react, completely liberated na ang maong sakristan mayor, o to na siya sa gawastron. No? Kumusta naman ka? Father, dako kay improvement. Kinadak-an. Tanan ako mga, kapilagod siya mag-attempt og hikog, katulo. Katulo. Kaya ba mo asa sa maghikog? Padung unta dito sa kumbento. Pero kaluis Ginoong karon wala na. No? Na-close na yung psychic ability because of the prayer of the church. O very positive na siya karon. Productive na kayo siya karon. Ato pakpakan ang Ginoo. Yakibaw mo, pag tanaw na mo, grabe ang syncretism. Nitabo sila kinabuhi. Every time masakit day siya, dadun siya ngadto sa mga albularyo. Butangan siya habak. Kadang habak, na ay mga demonyo sulod ni Ana. Bisan ako exorcist ko, dili ko muhikap anang habak. Ingon, Ana, kadelikado ang habak. Syncretism. One time, day batanon, hinumdumi lang ko ni Nanay Elvira, day batanon, di batanon, 8 years old, bata. Samtang nagtoko, dito sa office, nagsigig-singgit ang bata dito sa kilid. Saba kayo. Munang, ningon ko, nung sa din ang bata ni Monay. Sa Father, mahadlok mo doon ni mo. Sa nga nung madlok man siya, naa siya'y makita. Sa tugaan ni ko, naihabakwa. Sa naa, Father! So, guntingo na to. So, ang habak, diri, butang sa akong lamita, table. Butang sa table. Nihunghung ang bata. Sa iyang mamama, na ay duha ka itom nga tao, nigwas sa akong habak. Ug mingon sila kawata tong habak, nga inyong gisurinder ni Darwin. Kay amin nagpuyo dito. Ningon pud ang mama, Father. Sa naman pud ay, kawaton kuno namong habak. Kinsay nag-ingon, kadtong duha ka itom nga tawo nga ningguwas sa iyang habak. Dama sa kung atubangan ng habak. Ako din gi-break ang seal in the name of Jesus. I break the seal and the consecration of this amulet. I command all of you, huli an exercise water, I command all of you to depart from this object and go immediately, and directly to the foot of the cross of Jesus. Pag human ako ng atong prayer, ang duha ka itong nga tao nang lukso sa among koral. Father, nang lukso sila sa koral. Unyang bata ni duol na sa kuha. Og namati nga naglingkod sa akong atubangan nga wa na mahadlok. Atong pakpakan ang Ginoo.
Mo na mangutana mo, nganong wa man ko'y blessing, Father? Nga sige man kog simba, saan pagka-bless nimo? Nga ningon ang Ginoo, higugma ako ninyo sa tibuok ninyong kusog, sa tibuok ninyong kalag, sa tibuok ninyong kasing-kasing. Nga tibuok pa rin na. Nga nakuhaan mag 1/4. Naamas imong habak. Uy, tibuok pa na. Kung saan pagkadungog sa Ginoo, nadunggan ka pero wa gihatag sa Ginoo ang imong gipangayo. One time day nag-wheelchair sa akong atubangan. Stage 4 cancer. Taga Minglanilla. Siya, Father, hapit ako mamatay. Sabi tao, hapit na. Stage 4, perting luyahan na. Ikaw, go to your priest. Receive the sacrament. Huwag mo di sila makasal. Nga perti man din siyang daghan ng habak, syncretism. Samtang naminaw siya, nagsuot og habak. Nya, pila istorya mga igsuon. Iyang girenounce ang tanan niyang habak. Kuna akong ipugos bitaw ni karon gabi ang akong Facebook kato na blue check. Kanang way blue check ayaw mo pag-add ana kay piki na. Mang chat na ninyo human ako tokron mang chat na ninyo. Di na ko ka-chat in town. Di po ko ka-receive og message, no? Muna nga di ko ka-chat og personal ninyo. Kung doon na mo chat ninyo nga personal, akong dagway, ayaw reply. Yung pila istorya bang igsunan, nag-renounce sila, nagpakasal sila sa pari, silang pari dito, og dakong milagro, without major operation, cancer-free na si maong babae. No? Gikan sa Minglanilla. Og dili lang na, gi-interview jud sa maong pari, na-inspire ang maong pari. Anong wa man ni gitudlo seminaryo? Gitudlo ni sa simbahan, pero wa matudlo sa seminaryo. Makaayo ganing albularyo, samot ng mga pari, nga naan nila ang gahom mismo ni Kristo. Atong pakpakan ang tanang kaparian. Atong miaging simana si Alberto Cafe, taga Diocese of Bukidnon. Imagine ka, 23 years na iyang sakit. Lain-lain ang sakit sa lawas, way finding sa doktor. Nagsunod siya sa kuha. Sa kanusaan ni mo illness, Father Darwin. Kaya dito mo ko sa gawas. Kay muadto na ko. Kay way findings tanan akong sakit. Ang iyang kining buhok, wanay tupi. Nganuman, hikapon perting sakita. Ang iyang mata kanunay nagluha. Way findings gamay, pero kanang matusok sa iyang mata, nga murag hiwaon. Masama na, Dok? Di ka explain ng doktor. Ug nagtubod ang iyang mga luha. Ug ang iyang tiil, gahi kayo. Mura siya pato, maglakaw, magkintong. Ana. Ug pila istorya mga igsuon, dikatikay siya dito, niduol siya sa sakramento, ug iyang girenounce ang tanan niya iyang giduulan. Mutumog sa dili tanang sakit ni Alberto, wagtang. Ug ang iyang mata ulian. Nagpatupi na before ni uli sa bukid nun. Kanus ano nito po, may aking sibana pa. God is good. Grabe. All the time, siyempre, atong pakpakan ang ato Ginoo. Naa sa atong simbahan, the fullness of truth, naa sa simbahang Katoliko. Pero tungod kay kita, kanunay busy, kung dunay Bible study, di ta manambong, kay busy. Brad, magseminar taron. Di sa kumutambong ster, busy. Ang ilong, ang simod, busy. No. Natay formation ron sa cluster, busy. No.
Unsa may minig busy? Being under Satan's yoke. Sa minig busy? Being under Satan's yoke. Nakaroon, padayon ta sa syncretism. Unsa may meaning sa syncretism? The inappropriate mixing of the Christian faith with incompatible beliefs which can distort or dilute revealed truth. Unsa dining syncretism? Ang pagdawat o pagtuo nga makadistort, incompatible sa kamatuoran. Imong i-mix. Diba? Doon na may mga punsiras nga paswerte. Nga inyong gitapad sa inyong rosaryuhan. Doon na mo'y Santo Niño nga ang tapad. Doon ay iring nagpangamay og swerte. Tinoo dili. Unya gitapadan pa jud ninyo kining baki nga nagbitbit og sensiyo. Nya doon na pa mo'y lucky coin, lucky wallet, lucky charm, paswerte ni Father. Muna, syncretism. Incompatible to our revealed truth. Munang delikado na siya. Munang nindot kaayo, atong palawman pa jud ang atong kahibalo. O siya size 4 man siya to. Nahisalaag, size. Nahisalaag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Munang karon nadugangan atong kahibalo karon tungod niining maong panundulo sa simbahan. Si St. John Paul II sa Redemptoris Missio number 55. Ningon siya, in this dialogue, Christians must be faithful to their own traditions and convictions. Unsa dayta? Kinahanglan faithful ta sa teaching sa simbahan. Dili na to usab-usabon ang teaching sa simbahan. Dili ta mo pili-pili sa doktrina sa simbahan. Kinahanglan faithful ta. No? While at the same time being open to understanding those of others. It is not a matter of reducing the faith to a lowest denominator, nor of abandoning what is essential to Christianity. Ayaw jud ninyo isakripisyo ang kamatuoran. Ayaw ninyo i-compromise ang kamatuoran. Kaya ba mo nga daghang diocese, dili mo dawat ni Father Darwin? Ano man? Because of syncretism. Uy. Musultis kas kamatuoran, mismo ang anaa sa simbahan ang mupugong. Kaya naman, kinahanglan ta og solemn renouncement. Na ako'y bagong pasyente karon pari jud. Pari. Ingon siya nako, Father, 20 na ko katuig. Na pari. Gusto na ko mugawa sa pagkapari, Father. Wa na ko dry na kay kas pagkapari. Father, gipadahan ako sa processing. Pila ka buwan. Pero Father, dry gapon ang akong pamati. Inko, Father, mag-solemn renouncement ta. Nga ako siyang higaan og simple prayer of deliverance. Ang pari na niya. Bago lang, no? Ang maong pari ni puti ang mata. Og natagak sa iyang gilingkuran, perting kurog, singgit tamas ginhawa, kay daghan keng demonyo, sud sa lawas sa mong pari. Unya ang akong nakita nga rason, syncretism gapon. Pari na na. Human na mo,
Kitoon man siya sa gawas ron, balik po siya pohon, wa pa may mahuman og processing niya. Pero ang good news mo ni, Father, nibalik ang akong interest. Nibalik ang akong gana sa akong bukasyon. No? Kung Father, wa pa ta mahuman, kaduha pa ko nag-exercise niya. Maghimo pa mig counseling, processing of disappropriation, nagitudlo sa mga season exercise na una sa akua. Ubalik siya karong sunod mga buwan, kay magpa-process. Og di na siya mobiya sa pagkapari. Atong pakpakan ang Ginoo. Kay ang nitabo na to karon, di ba sayop maghimo tag psychological processing, makatabang man na. Pero dili siya enough kung beyond psychological ang harassment sa pari. Kaya bitang gubot kay ang utok sud sa parokya, siya may makakos og trouble, dapat mohimo og solemn renouncement ang maong pari. Ngano man, posible ang maong pari iyang lulo, iyang lula albularyo. O nang di siya kasabot, atakihon siya sa demonic obsession. Mo na nga, why kalinaw ang parokya? Example, dunay usa ninyo nga grabe ka occult. Sa puto na, mabaw naglubot. Unya mo na'y ko sa gubot sa maong grupo. Kay di na magpalupig. Siya ray sakto the rest sayop. O saray iyang gikasukan, ti buok kalibutan di tinggan. Muna nga kita apil ko. Naghimo kog solemn renouncement. Ug ang tanan nga naa sa team, required mo himog solemn renouncement. Mutumog sa dili, pipila nako sa team nang react sa solemn renouncement. Si Brad Kaloy, dito sila sa Davao, Masuro to. Nag-talk sila dito. O iyang gihangyo ang pari. Father, i-bless ang ilang sacramentals. Tanang pari maka-bless, anak, Father. Kining ritual mo ay basaha, Father. Kay bawo mo ang pari nga nibasa sa ritual, dugay kay nahuman og bless ang sacramentals. Kay ang pari nag-react in the name of kaya na ni mo, Father. Kaya na ni mo, Father. Munang si Monsignor Bishop Marvin Misida, tanang mga nisud sa seminaryo, iyang ipa-renounce before mo sud sa seminaryo. Yan naman mo ni magdagubot sa seminaryo, ang occult spirits. Nanipay ba mo ron? Yatiman ininyo, bag-o na tong pasyente, si Clint, atangin ninyo kay ato siyang patestimonyohon. Hapit na maguba ilang pamilya, kay ano man, palahubog kay siya. Alcoholic. Ya, grabe ang harassment niya atong mga miaging mga bulan, mga 3 months ago. Nga naman, wa na jud siya mo trabaho. Kung sa mayang gibuhat, inom tamas ginhawa. Pila ka sako nga lain-lain nga bino ang iyang giinom. Ang katingad-an niya kay di jud siya manak-out. Di ba kung mahubog ako sa katawan ng gabi una, matug man yun ang tibuok adlaw. Siya, sud sa duha ka semana, buhi gapon, inom 24/7. Di na natural, no? Uy, kapoy! Inom na. Pila istorya mga igsoon, gidahan nila ngadto sa exorcism office. Bag-uni ngay naitabo, mga 3 months ago. Hindi na liberate siya, ato pang Domingo. Before ko nilarga sa gawas, diya siya. Sa Father, pag abot na ko, diri Father, sakit kay kung diri na po. Sa exorcism center. Unya, Father, diri sa kong abaga.
Dunay ni kumpayot nako, Father. Kinsa maning ni kumpayot nako. Perting bugata, Father. Yaningon siya nga, madto de siya beer house, kanang mga mo serve nila, siya namang usa. Inom na siya. Ningon, sir, kinsa man ang itom nga tao nga kanunay na sa imong likod? Sa istom nga, ako ramang usa. Yan mo pa yun yung pinaka-misteryo nga nahitabo. Kung sa may nahitabo, siya rin mag-inom-inom. Inom-inom siya dito sa iyang bahay. Iyang gitagayan. Isudlan niyang iyang baso. Padung na naimnon, nawa iyang baso. Siyam to kong baso. Ako ramang usad rin. Dito na siya nagduda nga dunay nagsunod-sunod sa iya. Pag-adto nila sa exorcism office, ako gingnan sila mag-renounce ta. Gaano ko sila assignment, perting react ni Clint. Kinadaghan ng demonyo, nagkapyot, wakasod, nagkapyot sa iyang lawas, matong bugat. Ug naa sing ulo, matong perting sakita iyang ulo. Pagbutang natog holy and exercise oil, suka siya, tamas ginhawa. Nya mga 2 months ago, pag uli nako, gikan sa mga 2 months na, mga 2 months na dahil, ang processing nato. Pag uli nako gikan sa gawas, ipakumusta nako siya. Gikan sa pag simple prayer of deliverance, sa first month, pila na may imong nainom. Yan, nag-deliverance mo ko diya. Father, mga 2 months na, wa na'y lami ang bino, Father. Wa na jud ko mo inom bisan gamay. Father, kinalinawan akong hunahuna. Peacefulan ang akong kasing-kasing, Father. Human nga ni anhi ko na deliverance ni duol ko pare ng umpisal. Ug ang akong asawa, Father, na empowered dere, kay pag uli na mo, Father, straight yun na, 7 days, nag-deliverance sila sa ilang kwarto. No? Kasi, wak na ko maadto sa ilaha. Ano man, matabang na akong deliverance na inyong balay. Sa mo tagdi katubo ini. No? Empowerment. How to counter the occult practitioners. Nadaghan kay sila. Matud pa ni Gabriel Amart, Father Gabriel Amart, chief exorcist sa Diocese of Italy, Diocese of Rome. Doon na kunoy 300,000 ka mga occult practitioners ang Italy. Pila? 300,000 occult practitioners. Ya sa tibok Diocese of Rome, doon na kunoy 3,000 priests. Only one exorcist. Kung saan mo pag-counter tong 300? Ha? Ang mga pare pa yung uban, occult. Tuwa nagpatambal sa albularyo. Tinoon dili. Unang, kung saan ako pag-counter, meaning occult practices sa atong katilingban nga, pipilan lang ka exorcist nga active. Muna ato empower. Usay na tabo, pag uli nila sa balay mga igsuon, nag-deliverance sila the whole family. Kaya ni-practice naman sila cares dito sa office. Peaceful kailang balay ron. Ug nihilak ang iyang asawa sa kalipay. Nihilak ang iyang mama sa kalipay. Nganuman, wa lang maayo si Clint na bag-o pa jud. Grabe ang iyang conversion. Atong pakpakan ang Ginoo. Di ba mo, kada adlaw na sila mo simparon. No? Eucharist, the real exorcist is Jesus. The real healer is Jesus. Amen! Nalipay ba mo rong adlaw? Tinuod. Atong pakpakan ng Ginoo. Mga tatay, mga nanay, you have power. Because you are baptized.
kanang inyong habak, please, dili lang kamoy torturos demonyo. Bisan unsaon nimog paningkamot, naa pa ng mga occult objects, mga lana, gikan sa mga albularyo, please. Balik ta ni Nanay Elvira. Kay albularyo yun siya. Ha? Ingos Nanay Elvira, Father, pwede mo anak ko sa office. Kay bugat kay akong lawas. Kinag-chat mo ito mga yawa na ko. Ningo mga yawa, ayaw nagbalik sa mong parokya Darwin. Gitorture minimo. Kanut na torture ang mga yawa sa dihang niinom si Nanay Elvira sa Holy and Exorcise Oil. Kanang Holy and Exorcise Oil, by the way, gitawag na siya common oil sa simbahan. Yanong gitawag siya common oil. Pwede gamiton sa pari, pwede gamiton sa laygo. Ang ikaduha nga oil, mo nang gitawag priestly oil. Mo nang i-bless atong mahal nga obispo panahon sa Christmas. Priestly oil na siya, mo nang gamiton sa pagbunyag, kumpirma, o ordinasyon. O sa mga adult catechumen, itong mga adult, yung mga tao nga na-converted. Priestly oil na siya. Ayaw mo pangayo, ana. Kay di man mo pari. Kini siya mo ni magamit siya sa laygo, magamit na tong tanan. Ang mama ni Father Ryan, no? Kalimot ko sa apelidong Father Ryan. Ha? Imbaw, no? Ni-share siya, Father, sira kog pamati di mo, Father. Si Nanay Virgie, ni-share siya kagahapon. Siya, Father, tinuod ang imong gisulti, doon na itay gahom. Isip, parent, ang akong apo, Father, sigbalik-balik sa hospital, Father. Kay doon na siya gibati sa lawas nga wa di findings. Yan, nagsunod bang ko nimo, Father? Unang akong ikuha tong prayer of deliverance. Ikuha na kong sacramentals. Kay dunay mo tuok sa iyang apo. Pag umangkod ni Father Ryan. Namutumog sa dili mga igsuon. Kay iya mang gideliverance siyang apo. Wa na join ni tuok. Normal kayo. Tanang sakit siyang apo. Nagireklamo na wagtang. Because the mother of Father Ryan is empowered. Amen? Yang balik ta ni Nanay Elvira. Niadto siya sa office. Pag adto niya sa office, Nay, andam na ka mo renounce sa imong pagkaalbularyo. Andam na ka mo renounce sa gahom nga dili gikan sa Ginoo. Andam na, Father. Pagpanguros nako, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, ni katawa des Nanay Elvira nga wa na sa iyang kaugalingon. Kay si Nanay Elvira walking possess. Ningon ang mga yawa, Darwin, ha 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 ha. Darwin, nagkita rajud ta, Darwin. Dugay nami sa ilang kaliwatan, Darwin. Pasagdi na kami. Pila kalibo kami nga niya siyang lawas. Amo na ang iyang kalag, Darwin. Yan, itutok siya. Isog kay tinanawan. No? Akong gikuha ang cross, akong giisa, di na siya katutok sa cross. Og nangapaso siya sa Holy and Exorcise Oil, Holy and Exorcise Water. After sa among exorcism, akong ipakita si Nanay sa actual nga video. Ug bingon si Nanay, Father, salamat kaayo. Tungot ba ya kay nimo sa una, Father? Kay labtanon kay kas akong hiling-hiling. Pero karon, Father, nakasabot nako. O dili nako maghiling, Father. Ako nang i-promote ang Sacrament of Confession, ang Eucharist, ang anointing of the sick, kay maumanday ni ang paagi ni Kristo nga healing.
Amen. O pila istorya mga igsuon, gida ni Nanay Elvira ang iyang mga kauban nga albularyo dito sa office. O sa mga albularyo nga ngida si Nanay Gemma. Ingos Nanay Gemma, Father, anong mo ingon man ka? Nga dili gikan sa Ginoo among gahom. Nga ako, Father, mag-ampo gani kog 1,000 Hail Marys. Uy, grabe no? Unya, Father, tanawa si Sacred Heart of Jesus. Naapod si Our Lady of Fatima. Nya daghan kay kung natambalan, Father. So, sa may tuyo ni mo din eh. Mo renounce? Dili. So, mong saway ko nung tag-renounce, Father. Hindi ko muriak, Father, iya dyan is Ginoo. Ito. Suway siya renounce. Nawa naman po siya. Nahog naman po siya siyang lingkuranan. So, Father, tinuod yun di ay ka. Jadi man na ako, nanay, mao man ay teaching sa atong simbahan. No to syncretism. Amen? Nasabtan ninyo? O dito sa Dawis, kay ba mo, gi-invite ko dito. So sa kakapilya, kay ba mo ang nag-invite nako, dili ang PPC president. Kay ba mo ang nag-invite nako, grupos mga albularyo nga ni surrender o di balik sa atong simbahan. Amen? Kaya nga naman, kung wa ang ministry of deliverance and exorcism, dili kabuka ang mga albularyo nga dili day maayo ang ilang mga occult prayer. No? Og nini nga ministry, dili lang albularyo ang ni-surrender dito sa office, banggiitang mambabarang. No? Walik pa man ko May 18. Akong i-share ninyo ang banggiitang mambabarang nga leader sa Divine Mercy. Uy. Kay Divine Mercy man ng ano? No. Abangan ang susunod na kabanata. Imagine ka, say head sa Divine Mercy. Magkukulam. Mambabarang. Unang di tanang nag-promote sa devotion, ha? Shh. Unang syncretism. Delikado kayo, no? Syncretism. Unang, unsa may gi-promote sa simbahan? Dili syncretism. Unsa may gi-promote sa simbahan? Muna gitawag inculturation. Muna ni ang katapusan nako kay alas 5 magmisa ta. Ang simbahan ni promote og inculturation. The gospel is expressed within a culture. What is good in a culture is purified and elevated. Basta to? What is good in the culture is purified and elevated. The faith remains unchanged in its essence. Ningon si Pope John Paul II sa Redemptoris Missio, the gospel must penetrate every culture without compromising its integrity. Okay, posible man nga atong i-promote ang gospel, pero namansahan na siya, na-contaminate. Ang gospel di ay mo purify nato sa to kultura. Di lang mo purify sa tong kultura, mo elevate pa. Nakaron, unsa may example aning inculturation. Ang example aning inculturation karon, kining atong misa karon, nag-celebrate nato sa Bisaya. Sa una, maglinatin man ta. Ang uban nga mga nanay na to, di man kasabot, di magrosaryo na lang. Mass is celebrated in Cebuano. Muna gitawag example sa inculturation. Kisa may nakaabot og Latin dire. Why nakaabot og Latin? Wala na. So karon, muna ni atong example sa inculturation. Makes the gospel understandable and personal. Imagine na kung basahon na to, tanan nga liturhiya, Latin.
gawas lang sa mga na orient na. Naman po tay Society of St. Peter, Latin Society. Nakita nga watang ma-orient ana. Pitok-pitok atong mata. Di ta kasabot. Kung saan man pagkasabot ato sa Ebanghelyo nga Latin man. Doctrine and structure of the Mass do not change. Ang atong doktrina bisag di Bisaya na, wa mausab. No? So man ang enculturation. Example sa enculturation kining sidulog dance. Di ba mga tribo mo na nga sayaw. Indigenous dance offered to Senior Santo Niño. No? Dili offered to Anito. Dili offered sa Espiritus Kahoy. Espiritu sa Langob. Espiritu sa Simenteryo. Dili. Cultural rhythm used to honor Christ. Kanang batubalani sa gugma nato, no? Dance is offered to God, not replacing Him. Kung magsayo-sayo na gani ka, ana, yang imong halaran katong espiritu nga nas kahoy, pabantay mo ha, kay nakoy bagong pasyente ron, niya interviewon na sa nato kay naulian na siya. Na-possess siya tungod sa karaan nga katre. Antik ba nga katre? Kadto ni pong tag-iya, di nakatug sa mong katre. So nangangin pod, imuha na ng katre nako. Nya, buang magkasyag antik. Kanang inyong antik ka mga butang, pwede ninyo i-deliverance before ninyo isud sa inyong balay. Amo deliverance ang tatay, kung ang tatay ang nanay. Okay? Kay kamo mismo makapalagpot mo basta inyong property. Yung gidawat ramang po niya, ang antik. Gisakay nila og kining multicab. Ako na po siyang kuan mo, share siya, kaya na-liberate naman siya. Pila istorya, samtang nag-travel siya, padung sa ilaha, kung sa initabo, na-disgrasya sila. O pagka-disgrasya nila, na tulering siya. Nga Bisayang dako, nagtinagalog na, marami kami sa kanyang katawan. Gidaan dito sa office. Gipa-check nila ang utok. No, may blood clot. Normal man. Gidaan nila sa office, bagyaw-yaw naman siya. Kano sa amin nagsugod? Dito na mo nabawaan, nagsugod ay sa pagdawat niya sa antik na katre. Pag abot nila dito sa office, pag deliverance na to, nisulti ang mga yawa. Inyong giguba ang among Pinoyanan. Daghan mi nagpuyo dito. Tuwa mi nagpuyo sa katre. So, si katre. O gipangutana yung kauban. So, gisaysay nila ang history nila. No? So, akong gideliverance, og naulian na siya karon, na-possess siya tungod sa katre. Katong nasa kaugalingong kalibutan, nisudlan naman sa mga espiritu. Kaya na-discuss siya og nabuak og naguba man ang katre. Pagkabuak sa pagka-damage sa katre, ang mga demonyong nagpuyo dito, nibalhin siyang lawas. Unya completely liberated na siya karon, no? Ako po ito siyang interviewon, na-possess tungod sa katre. Nakoy bag-oron, nga naglingkod siya, kini lingkuranan bitaw sa, kini, mga karaang kahoy man eh. Rita po mga isong, giharas siya tungod sa karaang kahoy. Inig, lingkod niya sa karaang kahoy, katong lingkuranan, na imutuok, maglisod siya ginhawa. So, akong gideliverance ay ang karaan nga lingkuranan. O ako pong gi-close yung psychic ability. Kalo is Ginoo, bisag mo lingkod na siya karon, what ay mo tuok niya. Na, Father, wa man kay bawo ni among gilingkuran ron. Mo na maghimo jud tag deliverance sa atong mga karaan nga
butang or mga karaan ba ni mga kahoy itong gigamit. Kibaw mo, sa first century nga mga Kristiyano, before sila mogamit sa mga butang, ilang i-deliverance. No? Ilang i-deliverance na. Para safety. Hasta ilang pagkaon. Sample ka na itong pagkaon. I-deliverance na ninyo. Simple prayer lang. Before mo mingog, bless us, O Lord. In the name of Jesus, mangurusta. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration of my food. Sa inyong i-pray? In the name of Jesus, mag-sign of the cross mo sa inyong pagkaon. I break the seal and the consecration of all my food. Bless us, O Lord. Yan naman, wa mo kay bao ngang inyong gikaon, gi-offeran sa mga diwata. Panahon nga sila mang-harvest. Wanang i-break yun. Before mo mingog, bless us, O Lord. And this is the gift which you're about to receive. Rebound to through Christ, O Lord. Amen. Ang una na kong pasyente dito sa office, na possess tungod sa pagkaon sa prutas. Grabe, no? Ganun na ibaw ta, maoy revelation sa yawa during deliverance. Ingon ang yawa, nakasud miniya tungod kay gihatagan siya na mo og prutas. Oy, prutas. Nga sinaguylas. Og ang naghatag mao si nang, di lang ko i-mention. Kay live ra ba taron? Unya katong naghatag, kining barangan. Nya, duha ka demonyo ni sud siyang lawas. Ang iyang sakit, sa mao nga tao, mao nga nanay, baga kayang kaspa. Naway pagkaayo. Og nihubag ang iyang likod. Mutumog sa dili, human deliverance, tangtang tanang kaspa, tangtang ang hubag sa iyang likod. Atong pakpakan ang Ginoo. Sud sa napo katuig tong maong sakit. Nalipay ba murong adlaw? Go to your priest. All priests are healers. Amen? Karong gabi, ako pong i-post ang simple prayer of deliverance. Magamit ninyo sa inyong family members. Mga tatay, mga nanay. Tuminaw mo, mga tatay o mga nanay. Ang gahom nga naan ninyo, nga nadawat ninyo panahon sa bunyag, ayaw sayangi, ayaw usiki. Nya katungway kasal, kung nagkahigugma ay na mo, ayaw na mo pagdugay. Kung nahigugma jud kas imong bana, nahigugma jud kas imong asawa ron, pakas ihaw ra mo usa ka manok. Pilay manok inyong ihawon, usara. Di kinangay pabugahay sa kasal. Simple ra nga kasal kung wa mo'y kwarta. Simple. Kay daghan karon ang gitigom para sa kasal. Hangtod karon wa pa katigom. Nangapuna lang, wa pa makasal. Tinuod dili. Nakaron, kung nahigugma jugas, kung wapod mo magkahigugma, pagbuwag mo. Nagginamit tayo na mo. Kung mo na ha, gugma ra mo dyan ang hinungdan. More na requirement, nagkahigugma mo. Why appeal ang handa sa requirement? Bisan pagwa mo'y baboy. Mingon yung pare, o pila naman kababoy inyong tumbahon ron. Wa na apil. Ang requirement sa inyo, nagkahigugma ay mong duha. Nya, 5 ra ka tao ang gikinahanglan sa kasal. Pila? 5 ra. Maninoy duha ka buok. Kamong duha, 4. Pare, pila ka buok? 5 ra. So, ang inyong ihaw, usara jud ka manok. Kaya ang duha ka pako sa inyong maninay. Ang pa, chicken joy, inyong duha.
Yan katong sobra, Father, sa pari. Human ang kasal. Ya, ganahan man ming bungga, Father. Panahon sa inyong anniversary, pagbungga mo. Kung doon na mo'y kwarta, kung wa mo'y kwarta, be practical. Amen! Syaro. Ang kuan pa mo ko, Father, magpasok pa mo ko. Yan, nung magpasok ka dito, ubos. Gikan dito sa inyo, paso yun. Syaro, di ka matagbaw. Simple ra. Pilari pa kanon mo, 5. Hindi, human. Dako rin ng 1,000. Yang buhi lang ka karon, imong piso, imong buhi una. Kining pisuan eh, muna ko. Ihamon, nagkasal. Simple ra. Muna nga, unahan nyo, katong ayos ming granilya, nagpakasal sila. Wa ganito'y major. Pero doon na may sakit nga natural. We need doctors, ha? We need doctors. Listen to the expert. Dili ta mga fanatic. Amen? Unya, kaya pita alas 5, mag-bless ta sa inyong mga religious items. Okay na si Father Suje nga mag-bless ta. Nya human sa blessing, mag-simple prayer of deliverance ko ninyo. Okay? Nya, kay ba mo, dito Switzerland, pag human na kog simple prayer of deliverance, renouncement. Nya kamo na imong padayon sa 7 days nga renouncement katong akong gi-post sa Facebook. 7 days. Kibaw mo, then ni-share, kung mo share mo, ato na sa inyong pari na lang, ayun na sa, kay gamay naman itong oras. Ni-share ang maong Swiss nga 8 yes. Kibaw mo sa 8 yes? Dili mo to og Ginoo. Doon na dahil siya chronic back pain. Dili na jud pain, chronic pa jud. Severe back pain. For how many years? Di na gani siya ka hinumdum pila na katuig ang iyang sakit sa likod. Dito na siya mga expert, ng mga doktor. Paghimo na to sa simple prayer of deliverance and anointing of senses, completely healed ang maong 8 years nga Swiss. No? Na-shock si Father Julie Pros. Yung ko, Father, the power of the priest. No? All priests are healers. Igna inyong paris-pris, ha? Father, appeal ka, Father. Munang mangumpisal mo sa pari. Tanang sala ninyo isugid sa pari. It is a healing. Amen? It is a sacrament of healing. Kung doon na pa mo'y syncretism, mga igsuon, the best jud nga inyong i-renounce. Catholic practices plus superstition na may mga prayer, nga Catholic kay nga prayer, ilang sagulag Latin nga di masabtan. Napoy uban paimnon og Latin, giswat, sunugon, nga ipainom ang tanang papel. Pero daghan namang nakahimo ana nga paglapas. Ang buhaton na nato renouncement. So syncretism happens when Christ is no longer the only source of trust. Kinahanglan ang sentro sa tanan, only Christ. Love Christ, only Christ. Nothing but Christ. Amen? Nga anong muduol tas pare? Because all priests are in persona Christe Capitis. Ang gahom nga naa sa pare, maura ng gahuma nga naa sa mga apostoles. Og balikon nako, ang gahom sa mga apostoles, dili labaw sa gahom nga nia sa tanang kaparian. The same power. Because Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. Atong pakpakan si Kristo. Ang paglaom nato buhi hangtod sa karon. Di ta angay mawad ang paglaom.
sa mga dunay sakit karon, just follow the instruction of the church. Daghan kang maayo. Una na siya ko, sa babae nga niduol nako, wala ko kaila. Kinadakan iyang tiyan. Maglakaw siya, mag-anak go dito sa office. Karon, normal na ang iyang tayan. Kanunay sila mo simba, kanunay sila mo sampit ni Mama Mary, kanunay sila mag-deliverance, katong prayer of deliverance. No? O, ningon jud siya nako, Father, namatay nako. Nibuwag na ang akong kalag sa akong lawas. Nakita na nako akong anak na naghilak. Nakita na nako, katong taga San Francisco, testimony nako kagabi. May finding sa doktor ang iyang sakit. Karon nakita mi, na ekstinan ang iyang kinabuhi. Amen? Pero Father, damay mga matay, Father. Pero man natong ibanghilyo niya, no? Ningon si Kristo, kay kining mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang mga adlaw. Tanang mga mahal na tos kinabuhi nga niuna nato, namatay man sila, pero banhawon sila sa Ginoo. Amen? Nanghanaw sila pero wa sila mawala. O nandi taangay mawadag paglaom. Mamatay itong igsuon, mamatay ang atong mga mahal sa kinabuhi. Banhawon sila sa atong Ginoong Heso Kristo. Amen? God is good. God is good. All the time. Atong pakpakan ang Ginoo. Katapusan, kaya magsugod na sa misa, alas 5 magsugod na sa misa, ato ni theme song. Kung panahon nga maluya na ka, ay kalimot nga God is with us. Muna itong kanta ron. Atong katahon na, I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Balik ko na to, be. Let's sing together again. 1, 2, 3, go. Together again. Oh, balik ko na ito na to ganina. 1, 2, 3, go. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here. That's why you are here. That's why we are here. That's why I am here. Sa tanang mga masakiton karon, adunay gibati sa lawas, tanang mga dunay problema karon, dawata na ug pasalamati ang Ginoo sa imong balatian. Nganuman, there is infinite merits. There is infinite value sa imong mga problema karon nga di nimo masabtan karon. Pero masabtan na to kung mututok ta sa iya. Ano man, giluwas kaniya, dili tungod sa iyang healing. Giluwas kaniya, dili tungod sa liberation. Giluwas kitang tanan tungod sa iyang suffering. Sa iyang pag-antos. Dili siyang gahom, kundi siyang pagpasakit. Tanan ninyong kasakit karon, makahingpit. Unsa to? Tanan natong kasakit, makahingpit. Amen. Salamat, Lord. Doon ako'y diabetes. Salamat, Lord. Doon ako'y rayuma. Salamat, Lord. Ang akong krus ako bana. Salamat, Lord. Daghan kay kog mga trials. Kaya ang buhol gibisita sa linog,
Tanawa human sa pagbisita sa linog, perti na mong sakita, perti na mong guula. Pero pipila ka mga tuig nilabay, ang among mga simbahan nga ground zero, kinalig-una na ron. No? Lubasan na ron ang among simbahan. Yan naman, kung rambulo ni mong linog, ligon. Kung rambulo ni mong basang linog, ang mabasa, ligon. Yan nung gilinog ka sa Ginoo para ta mahimong ligon. Amen! God is good! All the time! Atong pakpakan ang Ginoo. Unya, mag-prepare ta sa Santos Kamisa. Nga atong i-celebrate. Amen. Sa ngalan sa tanan nga niya karon among gipadayag ang among dakong pagpasalamat kanimo sa imong presensya, katakos ug kaisog sa pagtudlo kanamo nining tanan nga mga butang nga imong gisulti kanamo karong hapuna. May God bless you more abundantly together with your team.